Hilabihan na ang pagsaka sa presyo sa sibuyas Bombay karon sa bisan asang dapit sa nasod. Dito sa Cogon Public Market sa Tagbilaran City, Bohol, wala na maninda og sibuyas Bombay ang 46 anyos nga vegetable vendor nga si Tita Teves Maldora. Ang palit sa usa ka sako nga sibuyas Bombay moabot na og 12,500 pesos. Tungod sa kamahal, wala na siya musugal kay dako kuno ang iyang alkansi. Suma pa ang usa ka sako nga mapalit, dili pagayud tanan mapuslan kay adunay uban nga lata na. Nasayran nga kulang ang supply sa sibuyas Bombay ug pangitaon kini. Sa Dao Public Market sa Dakbayan sa Tagbilaran gihapon, adunay naninda apan ang presyo anaa sa 450 hangtod sa 550 pesos ang kada kilo. Ang tag 450 pesos hilabihan na kagamay kay ikapila na gipanitan. Gilauman nga mumahal pa ang sibuyas Bombay karon, ilabi na kay dagang hikay alang sa bag-ong tuig. Tungod kay mahal kayong presyo, ang uban mga kanang mga pobre inta mo. Buli kay ra ha, moingon day ha, kuyawa naman ang presyo ron. Nya ka to mga kwartahan kaya gud abot mo palit gud sila.